og kadena. Lag akong kalag na bilin. Ako ang lawas na kuna. Halo, kapit. What's up guys? So karong adlaw magilista og kadena. Kay kani akong kadena wala nagkadimao. Lain na kay padaganon. Nagtaya-taya na pud siya. Basta ipakita na ko sa inyo kung try na magpakita sa inyo ha. Unya. Padulong ta karon sa Motomiko sa may bago. Wala pa ko kadto sa ilang shop actually. Kauban na to si Jarvin. Yung basta og kadena. 21,500 na di akong ginagan motor. Saan naman kauban na nato si Jarvin karon sa iyahang Triumph. Hello, kapit. Dami na kay paminaw ni ang Triumph pa kay bagura po na siya nag full system. Actually dapat listan po na ito atong sprocket, pero isa pa next month na lang siguro na ako listan kay gipit man to sa kwarta karon. And okay pa man ang sprocket, ang chain jud ang murag listan na gyud. Ata ang nakaguba man po data sa or dili man nakaguba is ang hard engine braking. What the? Buak siya. Wapo man? Wapo pa inawan. Okay unta kung naga-backfire siya. Ha? Okay unta kung naga-backfire. Oh, kulang may kulang. Kailangan dakan no. Ben, ha? Kailangan dako no. Or gamay. Oh. Dili man na pa man ni catalytic. Mao pa'y rason. Bagay. Pero di man na kailangan ni-remap siguro. Sakto lang. Okay na na eh. Anyways, going back sa engine braking po data nadaot ako ang chain or like ang nag-contribute sa iyahang wear and tear. Kaya ang chain diba ana man na siya. Ang chain ako kay namura nag-ana oh. Hindi siya mo straight na. So pero natutag Motomiko pa-check na to and palista na to atong kadena lang sa diri ang Motomiko di ay mug sa karo tong sa signage gamay ba. Cute kayo ilang shop oh. Kana dag mga motor diri no. Kasagaran ginakuan diri sa Motomiko guys kay mga big bike yun. Ka lang murag kanya kaning junction kaning dito
pagtapa. Pareha sa watermarks, di ba? Mga KYT dito. Napod sila yung mga padak. Sila atong 360 na malihok. Kani mo itong 360 na malihok. Kani itong 360 na malihok. Kung inana gani. Napod sila yung AMS oil dito. Dudu ako kung magpa-change oil na lang pod ko. Same sa akong pipe guys. Kani mani siya akong pipe. Kani sila. Grabe toast sus kung kani akong isalpak sa ako asaba kaya ba. 20 520 Forward naman ka rin. Isa. Magkano po yan? Kani kung 8 ni siya. Naapoy kani isa mahal. Kani 4-5 ni siya. Gira. Kani lang 520 kani lang 2.8 Kani 2.8 ni siya. Nga. Opo. Apo day RK. kaya ni Pila ba ang number of teeth? Ay, pila ba yung ano? sila na ibahala na. Sa morning list done. Pila ba ni ka tip? Pila ba ni ka piraso? Ang taas-taas pa ni siya, ang likot lananan pa ni siya. Ilan length po nito? 26? Or 110 yata ni siya or 114. Sulod na kay mo ha? Sulod mo na. Kita na ko sa inyo guys. Unsa akong ginapasabot gani ha. No. Mga inana ba? Ambot nga nung inana na siya. Ano siguro kay napasok, ambot ba? O napaisa. So mobisita sa may samong kauban doon raman dere. Wala pa siya kadungog sa ani nga motor actually. Ya lain na ani nga bangko eh. Layo kay ko sa imo ha. Dali. Biskot mahagbong mangkuhaning style eh. Lain kayang bangko dud. Di ko kagakos. Wag na. Ano ko sa edge sa seat. Paminaw mag-angkas si Jarvin. Kung angkas gani man niya guys, dapat nakasulat na mo sa inyong last wheel ninyo. Kaya ako mabilin gugos motor. Murag akong kalag nabilin. Ako ang lawas naguna. Nagubo na akong likod. Ako sanina.
Eventually. Karon pabalik kami sa Motomiko. Kay kuhaon ako akong motor para maka-undang na ko aning kabuang aning Ervin. Shit, tawanan na makapamalikas gud ta na yung movin ba? Kaya nga eh. Wow! Gwapo na kaya tong chain guys. Kira kayo na oh. Gold. Yayamanin. Pero inutang. Ma'am, bayaran na ako tong kuan ma'am. Kadena. Muna nagkabit akong chain. So if na mo yung mga need na mga paayos sa inyong mga big bike or small bike, ito lang mo doon sa Motomiko, located sa Maybago. Once again, thank you kaayo Motomiko. Ay, naanadjud ko yung bagong chain. So testing nga na ito ng dagan sa atong bagong chain karon. Yung feeling oh, dili na siya rough nga feeling sa kadena, smooth na, nibalik na yung pagka smooth. Para sa tong sa una pa na ko nakuha ning motor ba, wapo na kayo siya padaganon. Woohoo! So that is it for our video guys. I hope nag-enjoy mo. Peace, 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 peace.